Samtang nagkaduol ang eleksyon, regular nga gihimo ang Operation Baklas sa mga campaign para paraphernalia nga anaa sa mga dili hustong lugar gipamutang. Gani kapin sa usa ka tonelada nga posters ang nahipos sa Mandaue. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Laing Operation Baklas ang gihimo karong adlaw sa Mandaue City. Gipangunayan sa COMELEC uban sa giporma nga composite team ang kapulisan, DPWH ug taga-team sa Mandaue. Girumbo nila ang barangay Banilad ug tupad nga mga lugar. Gipanglangkat ang mga campaign materials nga wala sa giilang designated poster area. Sa tibok buntag lang nga operasyon, gibanabana sa COMELEC mga 1 3/4 nga tonelada sa campaign paraphernalia ang ilang nakumpiskar nga gikarga sa DPWH dump truck. Amo din gikuan sir, amo din gi-priority gyud sa Baklas sir kay kana ra gyud sa lamppost o kanang nasa kahoy. Kini nang ikatulong Operation Baklas sa Mandaue, sukad nagsugod ang local campaign period. Sa unang mga operasyon, sa Marso 28 ug sa miaging simana, tagduha ka tonelada nga campaign streamers ang ilang nakuha. Mao may kuan sir, mao may kanang unsa ni kanang instructions sa among regional office. Weekly. Every Tuesday na. Nico Sereno, Balitang Bisdak.